Straight to the Now, point. Alatas tunduga mga hisgutanan ro nga buntaga, mga kaigalaan. Si Attorney Manases Carpio, Mans Carpio, ang bana mahigala ni Vice President Sara Duterte, miingon nga mopasaka og kaso sa mga opisyal sa Bangko Sentral ng Pilipinas, Anti-Money Laundering Council o mga kongresista tungod sa pagtuki sa ilang bank accounts diha, mga kaigalaan, sa publiko. Straight to the point. Duna bay basis ini si Attorney Mans Carpio? Ang tubag, duna. Ha? Kay kini magod mga higalang bank accounts, mga sukid tigpaminaw, labi na sa part, mahigalang Attorney Mans Carpio, nga private person siya. Ang iyang asawa maoy public official. So kini mga higalang sitwasyon na under manggod, mga higalang, kini manggong AMLC o kining bank secrecy law, mga sukid tigpaminaw, gituyo na, mga sukid tigpaminaw, kay di man na basta-basta ang i-divulge ang imong mga information may labot sa imong financial. Bisan pa gani, mga higala, og mga public officials mo file sa lagsalin, mga sukid tigpaminaw, pero ang ilang mga higalang involvement sa business, lahi na nga istorya sad, mga sukid tigpaminaw. So mao na nga ang BIR atol, mga higala, sa ilang hearing, mi-insist ang BIR nga dili mi basta-bastang mo divulge ani. Ang giingon sa balaod sa National Internal Revenue Code nga ma-divulge lang namo ni kung dunay court order. Ikaduha, kung duna mahigalay investigation sa Congress in aid of legislation, but kung kana nga matang sa invitation ang mo-divulge, pinaagi ra pod og executive session indekin. Straight to the point. Ngano man nga executive session man? Kay aron nga dili sa mahigala ma buyang-yang sa tibok Pilipinas. Kini mo gud, mga higalang, kini ni ang finances sa tao, bisan pa mahigalag mga kana mga businessmen, grabe kay na sila, mga sukid tigpaminaw. No, unless maparihan na po kag level, mahigala na ni Henry Sy nila, ni Gokongwei, mga higala, lahi na po ng ila. But kana, mga higala, mga negosyante din ha, mismo gani ang ila, mahigala, mga anak nila pahibaw-on dahil nabas ay kwarta. Kay ila man ang trainingon lang anak nga paningkamot ha, kay wa gitay kwarta. Dili ta makakwarta kung di ta mulihok. Ah, tawag na mga insect kana ilang mga anak, mahigala. Kuan kayo. So, ikaduha, delikado pud ka sa imong security. Kung i-divulge mo na, mo nandunay mga nangreklamo ana kaniadto panahon, mahigala, ni PNoy, Presidente Noynoy Aquino, nga tagaan nila mahigalag award, ila mahigalang gibutyag kadto mga dagko nga mga taxpayers. So nag-una dito dai si Kris Aquino dai. Number one si Kris Aquino nga taxpayer. Gibutyag ba ka to, mga higala, kay for transparency or gibutyag to nga aron nga pakita lang sa nga si Kris Aquino mo ay pinakadako nga taxpayer? Sa individual taxpayer to. Niya, okay lang to, mahigalang Kris Aquino, kay tuwa man siya sa Manila, sakto po siya mahigalag mga security, but kadto mga uban nga mga negosyante nga taga Mindanao day. Kadto taga Mindanao area nang hadlok eh. Kay divulge sa imong bank account, delikado ka nga makidnap sa mga kriminal kay daa man day kay kwarta. Straight to the point. Ah. So mo na na balakan nila, mga sukid tigpaminaw, no? Kini ni ang imong i-divulge ang imong financial status. So ma-subject ka, imong anak, imong mga uban nga mga sakop sa pamilya nga ma biktima sa kidnapping for ransom, mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Mo na nga ani nga mga level, mahigala, labi pag mga official sa pod nga kuan, dili nila i-expose. Kung mahimo man, low profile lang mga sakop sa pamilya, kay additional man ang exposure nimo. Ug imong i-expose sila, additional nga threats. Kay subject man sad sila, mahigala, ang targeton. Mao na nga dunay daghang mga rason ana ngano nga dili na basta-basta nga i-divulge. Now, kung dunay court order, pwede na, no? But within, mga higala pod, sa korte na, kay ang tuyo ko na day ang conviction man gud. I-divulge mo na ngadto sa korte sa tuyo nga makonbikto kanang usa ka tawo nga na-involve o usa ka krimen. Dili na nga tuyo nga ibuyang-yang sa tanan, ipakita sa tanan, mga higala. Naa gyud sa balaod na sa BIR, sa National Internal Revenue Code. So mo to nga ang BIR may insist nga dili ko makapakita ani, naa na mi comply mi sa inyong order sa korte, subpoena ad testicum, subpoena ad testificandum, di comply mi, among gidala na dinhi tanan kana mga dokumento, but dili mi pwede nga among i-divulge sa publiko kay. Na mas balaod nga ma-divulge na kung ang korte na gyud maoy mo ingon nga i-divulge na at sa publiko or i-divulge sa korte. Ikaduha, kung ari in aid of legislation, duha ka requirements. Number one, in aid of legislation siya. Number two, i-open sa in an executive session. Sa ato pa, limited lang ninyo nga mga congressmen, ninyo nga mga senators. Kay og imo na mahigalang ibuyang yang sa tanan, nag-expose man ka. Daghan man imong gi-expose, mga kahigalaan, ang privacy sa usa ka tawo og ingon man, mahigala, ang imong pag-expose imo kaugalingon, delikado ka, matarget ka sa mga kriminal. Straight to the point. Og daghan pa mga rason ana, mga higala. So kani naa pa, mga kahigalaan, sa level sa House Committee on Justice, wa pa gani mabot sa impeachment court, ila nang gipang expose. Well, sa pikas nga bahin mo ingon pod sila, mga higala, nga kini transparency mo ni mo na, no? Tapos sila yung mga katarungan. So mo gini mahitabo na astar kini mahigalang hearing karong mulabay karong umaabot nga Miyerkules kay 29 man ang sunod hearing dekin. No, petsa 29 sunod hearing. Malagmit duna pa guni daghang mga revelations kay ibutang diha. So dili wa may maka-argue na nila, mahigala, kay mo ni gihimo ni, mga higala, diri sa ubos balay balauranan tan-aw nako. Wa sila, mga higala, maka ilan ning gidesisyonan gyud nga ibuyang yang tanan diri ang mahigala sa ubos balay balauranan. Kay adto ni sa impeachment court, malagmit ni, mahigala, maobjekan magud ni. Kini nga mga matang sa mga ebidensya highly objectionable og dadto ni sa korte na may makalalis nila dito. Samtang diri way makiglalis nila kay wa may abogado nga mulalis. Wa po'y abogado sa VP Sara bisag mo pa naa sa abogado nga ipada diha, mga sukid tigpaminaw, dili gihapon maka-argue. Kay mag-agad man ka, mahigala nila, nama sa ng kaugalingong rules. Unya dili ka ka-object, di ka ka-cross-examine, mga kahigalaan, sa witness. Straight to the point. Si VP Sara, mahigala, wa mo tunga anang maong hearing, mahigala, gumikan kay naa sa experience kaniadto nga musulti sa makigalan wa sa pasulti ah. Straight to the point. Ako na nang gipakita katong usa ka video, mga kahigalaan. So mo na nga ingon sila mo adto mi sa proper forum. So huwat sila ngadto sa Senate. Mo na nga nanggigil ang mga abogado ni VP Sara nga kung mao inyong gusto, di ipadana sa Senate ng maong articles of impeachment. Mas mobintaha ngadto sa Senate, puslan man, mga higala, kay aron nga maka dunay equal footing ang mga abogado ni VP Sara og ingon man, mga higala, ang mga congressmen nga may mo serve as prosecutors. Straight to the point. Kay diri gud sa lower house ila man tanan, ilang rules, sila ra, mahigala, mao mo kuan. So kana og unsay lang pag-ablihan, ablihan gyud na nila. Way problema. Wa may maka-object. Unya ingnon lang, mahigala, nga mao ni for the interest, mahigala, of transparency mo ni muna. So maabli na ang tanan niya. Ang problema karon og given na natanan nga maabli, ang question dako, mga higala, kung ang mga tao na apektaran ba ang ilang support kang VP Sara. Mo na dakong pangutana. Kay kini, mga higala, kung imong tan-awon, dili naman ni ang tuyo nga para sa impeachment yun. Ang tuyo ini nga madaot gyud, mga higala, ang mga Duterte. Nga maigo gyud sila, mahigala, sa mga tao nga at least sama, mahigala, unta kang Jejomar Binay nga nawagtang ang support sa dihang sige na, mga higala, expose sa mga korupsyon ni Binay. Straight to the point. Kadtong kang Manny Villar, mao man sad to, mahigala, nga investigation. Kay kini, mahigala, ang tuyo pa lang ani probable cause ra. Kini klaro-klaro lang ni istorya ha. Real talk ba lang. Kung ang tuyo, mahigala, probable cause ra, dugay na nilang gipadaan ni, mga higala, ngadto sa plenary o gipadaan ngadto sa Senate. Straight to the point. So gilaygay og maayo nila ni kay ang tuyo, mga kahigalaan, nga aron gyud nga mag demolition job ni. Demolition job batok sa mga Duterte. Batok, mahigalang, VP Sara. Mo'y main objective. Mao pa ni sa una, mahigalang, katong Quadcom, wa man magsilbing Quadcom, so karon na sad. Kay kung ang tuyo ini probable cause ra, dili na maapil ning imong ipatawag ang AMLC, mga kaigalaan, ang anti Money Laundering Council. Ipatawag nimo, mahigala, ang Anti-Money Laundering Council niya, ipasumo nimo subpoena ad testificum, subpoena ad testificando, mahigala, gikan sa 2005 ngadto sa 2006 to 2025 nga iya, mahigala, mga transactions. Ngano man kung adto ka sa impeachment kung, mahigala, kana sa immaterial and irrelevant, highly objectionable. Ngano man ang balaod nag-ingon og ang mga decisions, mahigala, Supreme Court nga. Ang usa ka public official, impeachable official, kinahanglan siya nga kung dunay impeachment patok niya, kadtong iyang mga sa nga nahimo atol sa iyang pagka-impeachable official. Straight to the point. Sa ato pa, ang pagka-vice presidente ni Sara nga ng 2022 hangtod sa karon. Ug naa kay makita diha nga mga anomalya dan dapita nga impeachable official siya, mao nay imong gamiton, mao nay relevant evidence. Katong iyang pagka-vice mayor pa niya sa una, pagka-mayor pa, dili na to, mahigala, relevant ini maong kaso. Objectionable na. Og napay naka-object ani. Wa may maka-object na diha kay di man na korte pagod. House Committee on Justice pa man na. So why abogado nga maka-object? Kinsa may mo object kuno, may di kay papreso ni Luistro og mo object object ka diha. Pero adto sa Senate, mahimong ma-object ka ni. Kay ang ebidensya, mga higala, immaterial and irrelevant man. So dili ni tuyo, mga kahigalaan, nga simple nga tuyo nga probable cause. Tuyo ini nga laygayon laygayon kini aron nga ang mga tao ma-brainwash nga mo ni lap yag-yag tanan, ma-discourage mo support sa mga Duterte. Kay balikon ko, immaterial and irrelevant ang mga records, mga higala, niya, ang iya mahigalang mga gihimo sa vice mayor pa siya, di man sa impeachable official at the time. Sa dihang mayor siya, di man sa impeachable official. So ang magamit ani niya ang gikan sa 2022 to 2025. But ang ilang gi-summon day gikan sa 2026 to 2025. Imagine ka ana. But bisan pa man og ilang gihimo na nya, mo tong AMLC, mahigala, natubag man nga kanang transaction sa AMLC wa magpasabot nga na monitor sa AMLA, mga higala, wa magpasabot nga equivalent na nag-anomalya. Kay naa na diha na monitor na diha, cumulative ang iyang kwintada sa AMLA, sa Anti-Money Laundering Council, cumulative. Inigsud, mahigala, every 500,000 pesos nga musud manggod under, mahigala, sa mga rules sa bangko, i-report gyud na sa AMLA. Mugawas, mahigala, 500,000, i-report gyud sa AMLA. Bisag kinsa karon nga dunay experience, mo deposito ka or mo withdraw ka og kwarta, mahigalang 500,000 pesos and above, i-report na, mahigala, apil na silang report, covered transactions na. So sa ato pa, dili equivalent, mahigala, nga duna kay anomalya diha. So mo ni nga kining puntuha angay ning tubagon ni VP Sara sa iya, mga higalang, pagpili og forum asa siya motubag, nga pili siya nga mas fair ang Senate, adto siya motubag. So mahato paminawon siya. Pero kini, mga higala, wa man makatandog, kabantay mo ang mga tao ron, wa lahi kani adto ba. Na ilang bugbog, mahigala, si Villar, si Binay, ni down ang iyang rating. But kini, mahigala, wa man. So tiwasan pa karong Biyernes. Ala, gibi naman na, bisa pag mupasaka si Mans Carpio og kaso day, paminaw ko, di makapugong ng kaso, kay may wa pa may desisyon na mo padayon mig amo. So kung mopadayon sila, go ahead. Ang problema ini ron, kung ma-expose na tanan, hurot ng ilang arguments, mahurot ng ilang evidence, wa na excitement inig-abot, mahigala, sa Senate. Bantay ra na. Straight to the point. But pasabot mo, wa na bomba day. Nigabot sa Senate, wa na excitement. Ma-expose na tanan karon nya, matubag na, wa pa gani, mahigala, maabot sa Senado nya, ang mga lawyers, mahigalang VP Sara nya, karon nanay internet, mahigala, daghan nay maka-explain, matubag na daan. Ang mind conditioning sa mga tao di na maapektaran. Dili matandog na. Nigabot, mahigala, sa Senate, samot. Kay mga senators, mahigala, naniid na unsay sitwasyon sa suporta sa publiko. Straight to the point. Ngano naniid sila? Because naka-attach po diha ang ilang political career. Mupadayon pa ba ka pagka-senador o di na? Because kung ang support sa publiko, mahigala, kusog yun gyapon si VP Sara, di maapektaran ining ila, mahigalang, demolition job nga gihimo. Delikado ang senador aning pataka kag desisyon. Delikado. So kini laygay gyud ni ang tuyo, mahigala, ngano man immaterial na guna, wa nay labot sa impeachment ang iyang 2005 pa nga mga transactions, pero ilang gi-appeal para gyud ni nga pag brainwash sa mga tao, hasta kaning kang Duterte, mahigalang amahan, wa nay labot kay ang target ang anak man, Vice President Sara man. Pero nganong ilang gihimo, hasta pa gani, mahigalang, pagka-estudyante ni Sara, hala, gi-appeal niya, natubag man every punto, mahigalang, tubag og wala na ni effect inig abot sa Senate. Masamot ning kalakiha, tanawa ra. Murag ako ning i-forecast, delikado ni, mahigala, di kakuha slag number sa Senate ani. Kay kanang mga senators din naniid na ni ron nga. Wa man matandog ang publiko. Gisigihan nagyagyag karon, no, petsa 29. Himuon la tanan, gibi na na. Bisa pag usaon pang mass curfew, mahigalag, adto sa korte. Nga iya ni, mahigalag, ikiha na. Dili ni basta-basta nga mo maminaw ni mga congressmen kay pwede mamiyo mga congressmen nga awa pa man naay kaso sa korte pero pa may desisyon, wa may TRO, amo padayon mi. So inigpadayon nila, mga sukid tigpaminaw, na nagibi na tanan ug sa gira pa ni nahurot ng ilang bala ang kontra, mahigala, wa pa gani makapabuto, ha? Wa pa mo na bantayanan, ha, kay mo na ko yun kang madiyaga lang ang affidavit naa na giyagyag ng daan, mahigala, nya naguba na nga wa pa gani ma-cross examine. Yagi ko lang katawa-katawa, ha? Wa pa gani ma-cross examine, naguba na. Ngano naguba man? Kana landaan, mahigalang, iyang gidaot si Sara pa kay estudyante. Ngano gud tao makasulti ka na may mag-classmate mong Sara, maginig ma-stroke ang Sara di man. So, medyo, kuan eh, og ma-expose na tanan, hurot na ilang bala, ilang gihurot ilang bala, dili pa lang daan sa lower house. O sa pa may lain nga, atangan na to sa Senate day. Nga magunahon na matatanga, sige, kinikabot sa Senate, ngadto na gini ma-expose na gini dito, mga bank accounts na. May nga man, wa naman na, expose naman dili pa lang daan sa house, nya wa may effect. Delikado kung ma-expose tanan di sa house, ay expose na tanan, given na lang na, paminawon to pagka karong maabot nga Biyernes. Nagka-expose na tanan unya, dili mo epekto ang mga tao, loyal gihapon ni Duterte, mahigala. Dili makatandog bisag usaon lagdaot si Sara, delikado nga di sila kakuha og number sa Senate. Og delikado, mahigala, maabsulto si Sara sa Senate, paksit ni sila inika bawo si Sara, mahigala, disgrasya gyud flood control ini.